Mga igsoon, kumusta? Ana kita karon sa community quarantine. Pero sa gyapon aniya kita sa kining mga panahon sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Busa sa gyapon kita mingon, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kagahapon, Domingo, Abril 19, atong gisaulog ang piyesta sa Divine Mercy. Kining balaan nga kaluoy sa tong Ginoo. Nya gahapon pod mao pod ang sacerdotal ordination anniversary ni Monsignor Maximino Boy Naron Jr. Siya giordinahan atong tuig 1985 sa ato pa mga 35 na pod siya katuig nga pagka-pare. Busa akong timbaya bisan kagahapon lang pero hinaot nga mahinumduman kini usab sa iyang mga amigog amiga og moampo aron siya magpabilin nga pare. Og ugma usab usa ka ordination anniversary usab ni Father Giovanni Cañete. Si Father Giovanni Cañete Banit anana assign sa Banyadero ug siya pod ang rector sa St. Paul John College Seminary. Akong timbaya para ugma kang Father Banit Cañete sa iyang sacerdotal ordination anniversary. Mag-12 na siya katuig ugma pagkapari. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas ko ng Dios, magauban kaniya. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagpakataw pag-usab sa katawo nga gulang na nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mupadulong. Madungog mo ang paghuros niini. Apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mahigsoon una sa tanan, akong timbaya, kagahapon late nga timbaya, pero better late than never para kang Monsignor Boy Naron nga nagasaulog sa iyang ika-35 katuig sa pagkapari. Monsignor Boy, happy sacerdotal ordination anniversary. Unya, ugma pod, maupod ang ika-12 nga pagkapari, anniversary sa pagkapari ni Father Banit Cañete. Ako gyapon nga timbaya, panghinaot, hinaot unta nga ikaw sa kanunay magmaampuon o mamakasugakod sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dili man lang kining pag-ampo, kundi suporta usab sa katawhan nga mudasig sa pari aron siya magpabilin nga pari. Mao na nga nindot kayo kung tiksa nato ang atong pari nga amigo nga nag-anibersaryo, unya ingon man usab si dili lang text kundi ato pong iampo. Support through our greetings and then pray also for that particular priest. Si Monsignor Boy Naron kagahapon piyesta sa Divine Mercy nya ugma pitsa 21 maupod ang ordination anniversary ni Father Banit Cañete. Ang atong ebanghelyo gahisgot una sa tanan nga dunay usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga giganlag Nicodemo unya siya di ay usa sab ka mituo kang Hesus. Sa ato pa di ay kanabang pangulo sa mga Hudiyo.
Sa tupad di ay siya mituo, pero ang iyang pagtuo wala niya gipakita. Kada bang dili gyud kini bitawng pinadayag ang iyang pagpakita sa iyang pagka sumusunod sa tong Ginoo. Maayo ba kini? Dili ba kini maayo? Kita ragyoy magkahukom niini. Tingali ngano man nga wala man siya magpadayag nga siya usa ka sumusunod ni Kristo, nga siya usa ka disipulo sa atong Ginoo. Una tatanan tingali do na siya gidipinsahan nga posisyon. Mabida na usahay no, kung ang tao ba magtan-aw sa iyang posisyon, urag kulang gyud siya sa prinsipyo. Kini bang tao nga kanabi taong mahadlok nga mawadaan sa iyang gahom nya, pero di ay kining usa siya ka sumusunod sa tong Ginoo, murag kulang sa prinsipyo. Pero datong panahon na tingali, okay tingali, pero kung karon para pa ng uban nga mga atong mga igsuon nga kanhi Katoliko, unya tungod kay gioferan o dako nga posisyon sa lain nga sikta, muna nga mibalhin sila. Pero ako sayod nga ilang kasing-kasing Katoliko lang gihapon. O tingali lay uban po nato nga mga igsuon nga nasa Middle East, tingali dili gyud sila kining mugusto unta, pero tungod kay lagi daghan og mga privileges mo na nga mi dawat sila sa lain nga mga pagtulunan. Pero ang punto gyud ni mao nga kanabang you have to be clear on what side you are. Kanabang kung tuo ka tuo, kung wala ka wala. Ang prinsipyo yun mo atong labanan, nya tinuod og insakto nga prinsipyo. Ako sayod mang yun nga ang pagtuong Katoliko mao gyud ang sinugdanan sa mga relihiyon, tungod kay mao man kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero atong nadunggan dinhi nga naa gyud ay mga tao nga kining gitawag og nahadlok nga mawad-an sa posisyon, mao na nga wala magpaila nga siya sumusunod ni Kristo. Mao kini ang tao nga gitawag og ang pangalan si Nicodemo. Usa siya ka sakop sa pundok sa mga Pariseo, unya pero usa siya ka dako nga pangulo sa mga Hudiyo. Pero bisan pa ni ana, usa siya sa mituo nga si Jesus mao gyud ay ang tinuod nga Dios nga nagpakatao. Nya nangutana siya, unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na. Sa ato pa diay kay ginakadungog siya nga ang Ginoo miingon nga sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Mo na nga nangutana si Nicodemo nga unsaon man pagpakatao pag-usab sa tawo nga gulang na. Una sa tanan, ang gihimo sa tong Ginoo naghatag siya og katekisis ni Nicodemo. Si Nicodemo miadto kaniya nakig-istorya mo na nga doon na siya katisismo nga gihimo. Nindot kay nani pagtilun-an gyud ni natong tanan nga diha nga kita makig-istorya, sa diha nga kita adunay panahon nga nakighatag og panahon para istoryahan ng usa ka tawo, higayon day kana nga kita mohimo sa katisismo. Ang atong Ginoo sa diha nakig-istorya kaniya si Nicodemo, diha iya dayong gitudluan sa kinabuhi nga Dios nun. Iyang gisultian nga importante yun nga ang tao matawo pag-usab. Nga nahibuong si Nicodemo sa usaw man pagkatao pag-usab, labi na siya kay gulang na. Kanang inosente nga pangutana. Pero ang punto po sa itong Ginoo mao nga importante yun nga ikaw matawo pag-usab. Matawo pinaagi sa bunyag, pinaagi sa tubig, aron ikaw matagan sa espiritu. Sa ito pa di ay, nindot yung kayo ni kay, ang pagpakatao ni pag-usab, pinaagi di ay sa bunyag. Bunyag din ikaw, mamahimo nga anak sa Dios. Pinaagi sa bunyag ikaw, makaila, kinsa ang Dios. Pinaagi sa bunyag ikaw, makaapil sa mga kalihukan diya sa simbahan. Unsaon pagkatao pag-usab, pinaagi sa bunyag. Unya, pinaagi sa bunyag, ikaw makadawat sa espiritu. Ang espiritu mao ang mulig-on kanato. Ang espiritu mao ang muhatag kanato og kining paghuna-huna unsay maayo ug unsay dautan. Mo na nga
importante gyud kaayo nga ang tao mataw pag-usab, unya siya mataw pag-usab pinagi sa tubig, diin siya bunyagan, unya siya makadawat sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao gyud ang mugiya kanato aron kita mamahimo nga lig-on sa tong pagtuo. Mao man bitaw nga sa bunyag ang pari mo'y mubunyag kanato. Pero sa diya nga ikaw konfirmasyon, ang obispo gayud mo'y muhimo niini tungod kay ikaw gihatagan man sa kinatibuk-an nga gasa sa Espiritu Santo. Tungod kay ang obispo iyamang nadawat ang gitawag og fullness of priesthood, ang kinatibuk-an nga pagkapari anaa sa arsobispo, ana sa obispo, o pinagi ni ana gihatagan usab ikaw og mga kalig-on diha sa Espiritu Santo. Mao na nga importante kaayo nga ang tao makonfirmahan, og ang makonfirma mao ang arsobispo dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa tibuok nga Misamis Occidental. Nindot ang atong ebanghelyo karon kay gahisgot man sa tao nga nahadlok nga mailhan tungod kay nahadlok nga mawad-an siya og posisyon, pero sa diha nga nisugod siya pag-adto sa tong Ginoo, diha pod ang Ginoo mihimo sa gitawag og instruction, gitawag og katekism, gitawag og kining pagpalawom sa pagtuo, tungod kay daghan biya sa ato nga mga igsuon nga wala pa gyud kahibalo gyud sa atong pagtuong Katoliko Romano. Unya importante gyud kaayo ang mga katekisis, ang katekisis ug ang mga katekista. Mao na nga diha unta sa kada parokya nindot unta kaayo kun daghan gyud ang mga katekista diha sa parokya. Ug ginaut unta nga ang mga kura paroko mosuporta gyud sa ilang mga katekista. Importante kaayo nga dunay mga faith deepening sa mga katekista. Dili lang pag-ampo, dili lang nga ang tudluan sa importante man ang basic prayers, pero importante yun nga ipalawom ang pagtuo. Ingon pananglitan kini pangutana ni Nicodemo nga unsaon pagkatao pag-usab. Tungod kay ang tao di ay mataw pag-usab pinagi sa bunyag ug siya hatagan sa Espiritu Santo. Igsuon, duha gyud ka punto ang ako nga gisulti karon. Una, nga dili gyud ta maulaw kung kita disipulo sa Ginoo. Nga dili ta magtakuban, dili ta musuhid sa uban, pananglita ron sa Nicodemo tungod kay nahadlok nga mawad-an og posisyon. Importante gyud nga kanabang klaro ka sa imong pagka-Katoliko. Ikaduha, nga ang tao mataw pag-usab pinagi sa bunyag, nya hatagan siya sa Espiritu Santo. Nya ikatulog di ay tulo din ni kapunto, ikatulo nga importante kaayo ang mga katekista diha sa tong mga parokya. Hinaut unta nga kini mao gyud ang mugiya kanato, labi na kay kagahapon mao nga atong gisaulog ang piyesta sa Divine Mercy, ang gitawag og balaan nga kaluoy. Ang mga katekista sa ilang pagboluntaryo pagtudlo ila ning gihimo tungod kay buot nilang isabwag ang ilang kaluoy sa mga kabataan nga wala pa makaila kung kinsa gyud ang atong Ginoo. Ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili pagayod malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Gipadayon biaron ang community quarantine. Importante gyud nga nata sa stay at home. Unya importante gyud nga kining ubanta sa pamilya. Unya importante nga magampo ang banay. Ako na ning gibalik-balik og sulti nga kining mga panahona usa kini ka grace-filled occasions diin ang banay magkatigom. Ako nang gisulti sa una nga mga panahon di nang asawag bana tingali dili magkadungan og paniudto uban sa ilang mga anak, o ang mga anak pod dili magkadungan og pamahaw. Pero nining panahona importante kay ning community quarantine nga anaa ang panagdungan sa pagkaon, unya naapod sila sa pagampo. Ako yung gisulti pirmi nga atong iampo ang Orasio Imperata
Unya sa dili pa maniudto, unya sa chaplet sa Divine Mercy inig alas 3 sa hapon. Hinaut unta nga kini maog yun ang ato nga dumdumon, prayer with the members of the family, and then always remember that you must have time to be with one another. Ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.